Hi mga kaupaw, maadjong buntag Pilipinas, Domingo na deron guys, January, February to na di ay. Happy birthday di ay ni Kimya, Kimi. Happy birthday Auntie Kimi. Das precious na mahaw na, maadjong oras sa tibo kalimutan. Karon din buntaga guys, ang precious sa dun na mahaw. Ako po sa dun po ko mamahaw kay ketas man. Ketas gada day ning tinuod na langgingan guys nga. Ang imong half price katengas kaldero basta magpatutoy ka. Pero very proud breastfeeding mom here. Precious. Precious guys. Hi sabi, hi. Hi. Hi ikaw din. Hi sa ito. Pamahaw ni Precious guys. Sayuti, kubasa og itlog og luto. Manay jang pamahaw guys. Uy. Kinuog ko. Agamo din pamahaw rong buntaga guys. Agamong salin gabi da taong pinirito og buwad nga mangsi. Da sawsawan, toyo suka og suka pud sa buwad. Og yapoy Milo ug sinagulan gatas gamay. Huway sa tay guys kay si hungit depression Precious kaning dengan ako kan kay ketas na mura man niya tong tiga nang naay bitag sa iket-ket. Dili ra ta ketasan. Karong Domingo hadi ay unang Domingo deron sa buwan. Welcome na di ay sa birth month ni Precious. 18 days more to go. Kay to naman dun. Manifesting. Excited. Mamahal ka rin dyan guys. Pag nakalami laman sa atong kinabuhi guys, bisag kamalisod ta, bisag pobre ta, pero di ta mahutdan og pagkaon sa lamisa. Mana importante karon. Kaya sa balagi ng daghan tagwarta, jawa tay kalinaw sa daghan, way kalinaw sa panghuna-huna. Di gyapon ka matawag og dato dana kay problemado man ka. Kaning atong kinabuhi karon guys, di na nato kinahanglan og magpadaghan patag kwarta. Ang importante karon nga malipajon ta himsog ug way mga daghang problema na importante karon. Kaya sa balagi nang padagang bandahag kwarta ja way day kalipay kay narag paghilabot sa mga kinabuhi sa uban. Anang di naman na matawag og nay kalipay kay nasuya naman na kay nganong hilabtan pa man ang kinabuhi sa uban. Dapat imong kaugalingan na imong bantajan. Bitaw. Mana yang buntag nga pasumbingay karon guys. Kinahanglan nga dito manghilabot sa kinabuhi sa uban. Karon di pa hilabtan. Ora na. Ag atong kalinaw sa hunahuna og kalipay sa daghan, mo na atong pinakadato nga kahimtang. Ako guys, yagi mo po og mga baby ay, mga kaminos, nga na, sige glibak. Pero wala na haron nang gipasagdan kay total na may labang mo kagahom na lantaw. Maning kay ikaw may ilang gibantadan subot pasabot ginahunap pug kanila. Kay ikaw may kanhunay bantadan. Yeah. Ning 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 ning. Wait, saan ka nang dosa dyan? Asara galit tala itong napita gayinas ahanggi jaw-jaw guys. Hanggi pang kay da may nagpatugtugod.
nagsapon na maghangting ko kag tugtog. Nadugali kay gipaang na pod. So mo dito guys, bahin dito sa pasumbingay no. Kani guys, puning gihugutan nagon sa payang experience. Tinuod na guys. Maladyo ka man og maduog ka Manila, naadyo na istoryang di maadyo. Ano manggingog maadyo rag nakas atubangan, pero inagtalikod daotan day ka. Kanang mga ingan ng tao guys, mo nahilig bang daot sa isig ka tao. Ug kasi ka atubang maadyo og talikod na gali ikaw na pay himuong topic. Kaya ko naka-experience og yan guys, mabuhol man o mapadiri. Bisag ladyo na ko naghapon ko istoryang moabot na pero ano naman ang gipasagdan kay ug ato na silang tumpangan wa na may mapili nato pareho ng tanan ng batasan mao do nang mga na sila ra man pinag-reveal silang tinuod nga batasan naging madurag social media pero agi lang tinuod nga kinaidya kuskusonon da ito obras kauban pud nas hinlo ra sa galingon hinlo ra gawas pero ag so da ito gi kuan dito lawa-lawaan dito kasing-kasing pati hunahuna kay tugod sa batasan nga maadura arong ingnan sa social media pero og tinuod di ay sus siguro sa uban nga nakahibaw diha nga nalaman mo nga mo na dyan na ilaha kay ako guys makaingan jud ko nga nature na dyan na nila nga kusog ka jud manghilabot bisan pagwa kas ilang pudir kay kana mga tong ingana murag way kalipay ba na maka sila kwarta madyo man ka sila pagkabutang pero ilang kasing-kasing way kalipay kay mo man gitawag og suyaon bisag di ta angay kasuyaan himon man kang kompetensya mana ako taman sa kaya haran ng palabdyon kay di man ta pareho nilang batasan lahi man ta nagdangoy-ngoy na po ko diring dapita guys pero kasagdan na laman na sila kay mao man na ilang kalipay kay mao na ilang kalipay na makapanghilabot sila kinabuhi sa uban mao man nila tan-awa ug sa ilang nahiagaman karon ina na kuno po padengdeng sa Armando makaingan sila nagpadengdeng ug makahibaw sila mo nagingag ug maigo lihay Kaliwan ka guys, sa una pa sugad pas pa ko na dimulis na apa ko ditong dapita. Bisag sa una pa jud. Bisag nara ko sila jo. Mapadaul man mapaladyo na jud kay madengog nga istorya nga di maadyo. Bisag unsa nalaman unsa man para aron inang sila maadyo. Pag sure mo ay suway kung dakang na itong agtang aron makarealize mo unsa jud mo. Matod pa ni Madam Leo Ribita ang sa tuhang nakita ni jang post dasang adlaw nga aron lami adyo ka adyo kuan ba kami may basahan sa mga hilabtanon pero makarealize po sila gansa sila ka panamindaan bago ka manaway sa uban. O dahito aron nang katawa. Lagi ng kasing-kasing in town guys. Pangga in town ninyo. Muna giinon nga atong hinumduman nugon sa atong kahimtang sa una kay basin nakuratan ra ka. Adyo kahadlok nga malabuan kay dili man lumbaan na ang kinabuhi sa tao. Mao jud bonga naman dining uban nga og natay gamay kalipay himon man tang maot. Daoton man ta. Di man hinon malipay nga nalipay pud ta. Mao jud nakasagaran karon guys, nature. Nature na jud nila. Nakapamahaw na baday mo diha. Ag kami human naming pamahaw. Pag magkaang precious, ang kaon na pustatay. Adyo nang mamahaw ta kay arong malugdeng na atong nahuna kay injag di makakaon lagi na anjag magiring lisod na wala may punos duldul diring dapita. Wala punos poste. Gaid na poste. Gaid ba ka ha? Bitaw guys, ganahan bitaw po ko ni Madam Leo Ribita kay kuan po siya ba? Maadyo jud siya. Mana siya successful siya kay maadyo man siya. Nagana na siya mga negosyo guys. Lamin ta pag mapansin kong Madam Leo Ribita.
Bisa na lang magagahang buhok ipa-straight. Kaya gang utok guys, it's straight naman eh, garang buhok may di. Bitaw guys, sa aming vlog kay daghan na may sig patugtog lagi inja. Wa pa majong ika-content. Mo nang nangita suga say majong content kana bang nice scenes kay arong ganahan po ng uban mananaw. Bandiha nga tig pagkaarong ingnan madlo man maingan nga tinuray nga batasan atong ipakita pero ipakita agi jarang arong ingnan nga maadto siya pero sa tinuray di ay maabot lagi pug panahon nga idakdak na inyong agtang aron makahibaw mo sa muslim tinuod nga kinabuhi. Manigi ingan nga basta daghan basta daghan na tag kwarta daghan na kayog makig amiga pero katong pobre pa ta wala gyud mo tagad sa ato tinuod jud bitapod guys ako di ay man dyan ang nabati karon nga di man ta mabayluan di man ta masampit di man ta madeulan wa jud mangumusta nato. Pwera na lang jud sa tinuray nga nagbahal na mo bisag di na mo igunsa. May uban diha nga taga sa kayog tan-aw sa ilang mga kagalingon ba dili baya pud tanang panahon ilaha. Ano na nga taga sa kadyo mo tan-aw sa mga kagalingon dili ba pud tanang panahon ni Injo. Managiingan nga life is wither lang. A few moments later. Hi guys, manang jugog ligo. Mana ako kuha na papilit guys. Kuha may ka-video ganyan kay dahil ko tugtog. Kuha na video supaw. Yeah guys. Yan mo sa lababo. Yeah. Tama pala sa kilid. Yeah, tama na rin. Kuha. Laywa, pinulik. Ang ipalabaw kay butangan po nun yung po sa tasog wallpaper natanga po diha nalilag mo nag-i-appeal kay butangan po nun diya ali ko nun guys dari po subo so po kay pabot kay kung man siya kanang umag ba nasud di na ka mo pilit siya para dala sa bus na kung lagi kung kay umag di na pilit ag brakes pilar eh kilid pati siya kilid sa CR na ipapiltan kay lapas man yung ipabot lang man dire kay rong mukuan pa siya pati sa bus i-apil lang po na po dire sa kilid na mo ang i-apil si po ipapiltan kay kanina ni naman ka ng hawang ba kuslot yan kita palan kay rong tinagagig mga ukok yang ibalik washing kay para malog-log na rin kitang-tang po na mag drum katong na rin drum na dani kitang-tang washing pa na rin man ito ibalhin na rin speakers na nasa libdan na siya yung patangan ng sapatos na sapatos sa likod na malog-log siya gamay naluag ba siya pa siya na luwag na paminaw o anay piit. Nandiyan magluto dahil ko papan guys kanang sinigang ko ng supaw bangus sa kabuok nandiyan sagol ganas o okra samtang mo kay lingaw guys naglagay mo sa kaninjog Indian Mingo
Minis ga guys kay dabong-dabong pa lagumot pa. Ano precious? How much precious? Pag-ubat lang. Oh, patay na. Saan na kanina? Mura mong pag nangibog na pugko. Tabang mga langit. Saan laman dun eh. Unsa ka diha? Luptang rika. Ikaw raw ba sa ligan? Ay, karo ba ba? Kumanaday pa ni hapon si Precious guys. Mas Precious dia. Hi, ikaw nak. Hi. Hi, Didi. Hi. Saan ka punta, Tito Dede? May hapon na pud mi guys. Lagamang suwa. Sinigang nga bangus. Og sari-saring ginisang gulay salin ganihang udto. Sari-saring gulay salin pa ni ganing udto. Gabi pa dyan ni giluto. Da pa dyan salin ganing udto na pagyapon ron. Sinigang bangus with talbos o okra. Daghang paborito guys da. Tambok sa bangus. Mora po niyang paborito guys. Kanang tijan sa bangus. Mga po na tanin siya guys. Wala tayo ba siya nabasa-basa na. Grabe mga kabjaw sa gawas da. So good buntag hantod gabi kag gubot gyapon. Kabjaw. A few moments later. So moda ito guys, nahuman nami og panihapon, human na pag panghipos-hipos. Karon wala pud, mamanig na pud, kay manghigda na pud, magtaod na pud sa among kinaraan nga musket. Ito itong video karon adlaw guys. Yan na supaw si Precious ang higda na. Atong nas Precious ang didi. Shout out taron sa atong duha ka supporter. Shout out kay Sir Noel Dominguez nga taga Cebu. Salamat sila sa way pagputol sa mga ads nga moabot sa imong pagtanaw sa video. Salamat kayo sir.
Nagkakadyo ng tabang na mo sa pa miso-miso o sintabo-sintabo sa kada ads nga umabot sa video. Takang tabang kadyo ang digit mo skip o ads. Amping na sir o kay Mylene Gonzales, taga Mindanao kuno ni siya, taga Davao. Asa man kalapit sa Davao ma'am? Daghang mga Davao na Davao del Sur, Davao de Oro, Davao City. Na po kayo mga igagaw na sa Davao del Sur, masuro Tagum na sila sa Tagum. O kay Arlen Rolon, hi ma'am, kumusta mga diha? O kay Ate Lucy Hitter, kumusta mga dati? Ang permisa mong buluhatan kada adlaw-adlaw. O kay Ate Luncia Ayup, amping mo tanan dati, naot nga na mo permising pasus yung pa-injong panglawas. O kay Mami Ninay, ay mama, amping na permi sa imong trabaho, naot nga naka-permi sa kabaskog sa imong panglawas. O kay Mons Yugster, nga nasa Switzerland, amping Mons, naot nga maulian na ng imong pamati sa imong kamot. O kay Ate Siri Kahintong Ulrich, amping permite ni balik naman Chirukas gawas, amping na permi. O sa mga tanan nga mga supporters nga way puwa sa pagsunod sa mga video, pagtanaw sa mga ads, salamat yung tanan. Amping mo permi o mo itong video karong adlaw. Salamat yung tanan guys. Oh, peace.